with our discussion this morning is Dr. Christopher Ryan Mabolok, Ateneo de Davao University, Associate Professor of Philosophy. Good morning, Prof. Maayong buntag, sir. Mamayong buntag, Amy, ug sa tanan natong tigpaminaw sa straight to the point. Salamat kayo, Prof, sa walay puas nga kaning diri no pag-join sa mga dinhi sa DXDC Aramen Davao. Prof, mangutan ako, will you agree sa katong survey nga nigula nga daghan pagid sa atong mga kaigsuon ng Pinoy nagsulti nga apiki gud daw ipit pagid daw kay gihapon sila sa ilang mga kinabuhi? Well, adunay mga pipila ka factors ang pamahimong rason nga nung ingon ana ang feeling o sentimento sa tuang mga kaigsuonan. Una niini mao kining inflationary factor kung asa nakita nila na misaka ang mga panaliton labaw na ang basic commodities sama sa bugas. Ikaduha, ang sweldo sa tao, ilahang feeling kulang kini siya. So anang butangan nakita nato nga dunay gap ang wealthy ngani sa to ang nasod ug ang katong matawag nato nga ordinary Filipino. Ang ikatulo na factor niya na ay mao kining edukasyon. 1% lang sa to ang katilingban ang matawag nato nga super wealthy apan kung muhang tan-awon base nato sa edukasyon, only 1 out of 10 Filipinos ang makahuman lang sa kolehiyo. Dakong porsyento sa to ang katawhan ang nagtapos lamang sa junior high school. 30% ka na. 30% ang nagtapos sa senior high school. Adunay 30% nga nagtapos sa elementarya apan wala nakahuman sa junior high school. Makita nato nga dako ang impact niya na sa ilahang kinabuhi gumikan kay better ang opportunity kung ang imuhang edukasyon dili igo na makahatag sa imuha sa kwalifikasyon para makakangkot ka kung sa itong panarbaho nga adunay insakto ug di kalidad nga sweldo. Broad kayo po. Matawag na to na ikaapat na rason na Amy o kining pag-deliver sa basic services. Usually ang mga nagpuyo sa urban centers feeling nila gumikan kay aduna sila access ni ining mga butanga dili sila as poor kung kumpara ngadto sa mga rural areas. Layo, for example, ang mga ospital, layo ang mga eskwelahan. So naturalmente ang mga tao nga nagpuyo ngadto sa ato ang mga lagyo nga lugar, ilahang paminaw sila naglisod og apiki nga na sila kinabuhi. Prof, broad kaayo ang kaning survey no. Sa imong lantaw, asa kay naka-focus nganong nisulti gyud ang kadaghanan sa atong mga kaigsunan, pobre gihapon kay ko, apiki gihapon kay ko sa akong kinabuhi. Ngano kayang masulti na nila? Because of the kuan ba, pagkaon ba or sweldo gihapon natong basehan dinhi? Well, naman ay correlation ay may kung taas ang mga panaliton sa ilang feeling, do pasabot niya na ilahang panlantaw, kulang ang ilahang sweldo. So nianang butanga wala man nato nakita nga dunay movement nga na sa taas sa sweldo gumikan kay napo kini effect sa to ang ekonomiya. So naturalmente ang ilahang sentimento is naglisod gapon sila. Based sa study na to, Prof, unsa kay kinahanglan tutukan sa gobyerno for 12 months? Actually 30% taas-taas ni siya nga porsyento nga masulti nato nga ang mga Pilipino gidi ay makonsidera gihapon nilang pobre sila. Unsa bay angay karon nga tutukan sa government asa na aspeto para marang-arang mahaw-ang pod ang kahimtang sa ato ang mga kaigsuonan? Well, natin ginatawag short term mga kinahanglang buhaton nga intervention. Apil na ni ana ang paghatag sa mga ayuda, yung pagpalingkod sa pag-deliver sa basic services, pag-improve nga sa mga sistema na kung asa dunay access matawag nato na panerbisyo ang gobyerno para mo reach out siya ngadto sa mga lagyo nga mga lugar. Og ang long term mao ang pag-improve of course sa overall picture sa tuang ekonomiya, pag-create og mga trabaho labaw na ngadto sa mga rural areas ug ang pag-stabilize ngani sa ang sistemang politikal kay dako og impact kung wala na kay usa ato ang mga leader in terms sa ato mga polisiya gumikan kay mao kini makapaingganyo sa mga foreign investors na mubukbong punan ngani. Kay una nang pamagi
kita nato nga dili lang kita gikinahanglan magdepende sa tuang pagdala sa mga Pilipino ngadto sa gawas. Although dakong faktor pud na siya para makatabang nga masulbad ang atuang kalisod. Kinahanglan na mobuhat og panarbaho ang gobyerno nganhi sa Pilipinas kasi inguna nang pamaagi magsil sa Pilipino ng gobyerno adunay meaningful changes na gibuhat sa ilahang kinabuhi. Lastly, Prof, your takeaway and mensahe nimo sa katawhan kay not all the time no maging dependent pud ta sa ayuda, sa tabang sa gobyerno sa tua, isip mga kaigsuonan nato nga naminaw karon. Unsa bay angay nilang himuon kap? Karon kay Pasko pud biya. Well, kato ako ang komentaryo ganina, wa mo to nagpasabot na magdepende lang ang tao sa gobyerno. Kato siya pag-analisar sa ginatawag nato ay may systemic o structural problems nato. Ikan kay wa man po mabuhat ang tao kung anha sa iyahang sitwasyon. Nakita niya nga ang mga sistema o structure sa mag-prevent kaniya para mo improve sa iyahang kaugalingon. Sa iyahang panlantaw, sa iyahang kinabuhi, kinahanglan gapon niya nga ipursu anha ang pagsalig sa iyahang kapasidad sa mga kabataan sa pag-focus nganha sa ilahang pagtungha. Labaw na sa mga nagdumala sa gobyerno. At the same time, ang ato ang mga opisyal na mukumit o museryoso anha sa pagbuhat sa mga kinahanglan nilang buhaton. Kasi kinahanglan po na ma-lessen ang kining korupsyon kay even nga na sa level sa barangay, nako og impact ang maong mga butang ngud kay maapektuhan gyud ang katawhan nga matawag nato nga nasa margins of society kung dili mobuhat ang ato ang panggobyerno sa mga butang na dili na makapa-encourage kung dili maghatag ng oportunidad sa tao na mausap ang iyahang kinabuhi. Kumbaga holistic approach gyud ay ni siya, Prof, no, ang atong itunol para sa Okay. public. Yes, I mean, hindi mo na ito ma-deny nga ang Pilipinas isip usa ka nasod nga developing dako nga factor o dakong kalambigitan kung sa buhaton sa gobyerno parang katawan na dunay pag-enjoy sa ilahang kagawasan. Kung isip sa kagawasan ay ni, ipasabot yan na ikon kanhon nga butang, aduna kitay kapasidad nga mupili sa kinabuhi na atong gusto ang i-lead nandun sa kalibutan. Prof, daghang kay salamat sa pag-uban kanamo dinhi sa Straight to the Point Weekend Edition. Thank you, Amy. Advance Merry Christmas sa tanang naminaw diha kanimo. Advance Merry Christmas po, Prof. Okay, thank you. Straight to the point. Weekend edition.